kay Lucky man. Receiving prize. Woo! Gagani? Cute ra ba? Cute. Mao man ang nidaog gyapon swan. Ha? O second day marathon. Second na sis marathon mami. Kuha kong bindot nga footage. Init man. Loko. Masa itong nakakuha ng white? Nadagma? Nadagma ang white ma? Apil no? Pero nakasikan pa mami. Uy, tuwarasa. Oh man, what's going on? Oh my goodness. Oh my. The amazing ass babies. Babies. What the kids? Instruction again. Kangot ato nila. Malayo lagi na. Oh man. Amosara kids. Oh man. Yeah, because they respected those kuan ba older than them. So they Payo. Next batch. So it's now a clear instruction, eh? Oh man. Layo silang gata no eh. Karon gikasab ano anak kaduol. Mao na. Okay. Guess unsa imong unda o gani mang? Ah sige daw, guess lang mang. Red. Ha? Red? Ako ako. Gray ako, gray.
Rated ako. Gamay mang gray. Dili nang dako. Katang sunod niya. Pag-tick ko kayo naka-white oh. Kuyaw ah. Sayaw-sayaw man. Kuyaw oh. Kuyaw. Aggressive kayo. Uy, murag confident ano? White oh. Red ako ah. Ha? White o gray mo? Gray ako o kanang dako. Kanang dako ako, mami. Ginawe. Sa puning may hana eh. Gilang, kuha na yung sampuy di aron man. Huwag ta ng mga bayi po nyo. Ganahan kung kayo na sila ay mag-giagi. Taya. Just run next to Taya. Taya! Boom! Ay! Kuyaw man yung green. Wagid ni mo na pili na ba? Murag. Wala ka kuyaw ang imong red ma. La. Daog gid ako eh. Dako kay kag kuanday eh. Uy. Gray gid no. Gray green. Kuyaw ang green nimo nilusot imong kay ito. Nagba sila. Ha? Lusot imong green. So ikaduha ra ka na ako panggang. Ha? Principal oh. Anak? Ay, ang anak ka na. Puti? Yan ang anak? Now ay i-zoom. Hindi ko kaklaro. Tumaragihan ang anak. Awis Kanong haba. Alam mo, marag maunam. Oo, dili. Lambot ba? Alright. Sa muka pa din yung bagyo eh. Instruction sa... Wala na na, nag-atong nito eh. Ay. Purga anak yun niya, may. Anak yung na niya. Tora. Wala pa ang green. Ha? Wala pa ang green. Kani mo ni green? White. Ano naman to? Anak. Anak yun. Nansa ba? Yung sayaw-sayawan ang buwan. Sayaw-sayawan niya. Nagmadlong sayaw. Nakani gagmay. Cute ba ninyo? Ayaw nang may dako. Ay na, may dako ba eh? Dapat hindi siya pantay. Dapat ilang i-balance. No? Adli kay ang uban pod bag. Kuan man pod, pabor man pod. Tanaw ganing uban. No? Cute. Sige. Kani unsay imong daog ani mami? Ha? Ka na nang duwa nga na. Bulag blue. Uy, ako white. Wala mo na, dili mo na kukuha. Di na ko. Tuwara ding shortcut mang puti. Daog ang white. Ay, ito may gamay kayo. Agoy! Loko. Blue bay. Sirkuan saan ako itong gagmati to eh. Ano naman to? Wow. Nice motivation. Remedy way south.
See, parents now assisting their kids. It's a good preparation for their next level of living. Adventure. Adventure, no? Kahinga ni mong good mang, makaunaw na sila, di ko magbisyo. Okay. Kailan de ka na? Kailan de ka na? Pareho man sa kadagdo. Sorry, gani ako ning pang kuan ni kay ganahan gyud na sila. Ganahan gyud kay. You'll be in the YouTube next time. Libo na may makulub. Apa kina kunturanan? No. Wow. Now ready to receive their prizes. All right, the champions over there. Second placers. Wow. Then the third. Again, shout out to this event. Shout out my friends. Again, this is New SANGKUMI Track and Field, July 21 to 25, 2025. Shout out to our host, New SANGKUMI, sponsored by Remedy Rizal. Say isang sponsor. Remedy Rizal.